Uy girl ba, kung saan na ko niya nga 100 na kong kwarta makalaki guro ko ani ron. Niyo sa manang kwarta ha, uy nga pa-antibiotic raman na. Ay sige, ato ano ni i-combine kay umakalaki ta ron, bisag usara atong tabangan. Sige mag-ata na tayo diha kay basig na yung mga baby boys ba, ha? Uy gwapo, available ka, 150 ba? Ah, bratuwa. $500 niya ang hitsura pang 50. Yak, sa kaluod. Naman. Sa pagtuunin mo na ako, bayaran. Daghan kog 150 diri. Marag dili niwang, kamay ra bag uo. Saman? Ano, guwapo kayo ni Hunong. 150. Si 150. Gabinastos ni mga bayuta ay karon mo. Bilang diri na lang. Tagam gyud nato ni kay pobre kay mo gutang pagkabayot. Sige re, basi na pro lang mo agi dai. May gabi ninyo sa may ato 150 gwapo. Hala. Wa man pugoy kwarta. Aw. Layatan eh. Sige. Ni asaman. Dong may gabi ida dong. Kanang ako pangutanan ni ba kanang mamayota ba kisa man di ay lubihan anak di ay. Ay, siyempre, ikaw may mukha good ana. Na tanawa lagi oh. Ako man gilugit dito na kan kung lubot.